Okay na ginikanan ani. Okay ra. Suporta na po daw ang amahan namo ba? Ikaw, kabalong ginikanan ni? Kabalo. Sure ha. So mag-uyab. Oh. Pila na ka bulan tuig ang relasyon? Tulo pa may kabulan. Mo upat pa ni? Abot pa. Paabot gayong tuig. Asa ni gagikaning relasyon na? Sa bakong katong nay baili. Hilig-ligi kayo mo ng mga disco ra. Gikan mo na sa akong barkada. Gabulan. So, wait, ang uyab ni mo? Uyab sa barkada? Ulang sila ba? In love ko ba? Wala mang diskartean. Wait lang, okay ra ang barkada nga imong giuyab ihang uyab? Ano, okay. Siya na! Hali, agi sa ganong karyo. Ex ni mo ni? Pila pa mo unta ka bulan po? Tulo? Wala abdi. Tesa, nga mong gabulag? Wala ra. Lara. Okay ra ni nga imong ang amigon na uyab ang ex? Dugay na kaya na siya nga kuan ba? Igo po na sabot-sabot na po nila na sa usaba. So tutuod pa ni usa ka mo ra ni nang uyab? Oh. Okay ra ni mo? Okay naman. Kaya kuan mga na siya, magulang na po na siya, ma. Nong. Call. Grabe. Murag mas naigo ko tong call. Pero na kay ka relasyon ron wala. Wala sa kuan na. Oh, exit na ka. Ngano may mong gidiskartehan? Wala, na in love ko kanang kuan siya ba? Maglay yes uban. Usa-usao na to usay ang kalahi sa uban. Ang uban walay kuto siya kutohon. Dili. Tapos naman may gro manggod. Makita naman mi sige. Napul ra ko gunya ba? Ikaw ka nganong napasugot ka? Barkada raman mi atong una din pagkadugay-dugay nagka-MU mi hantod nagka-uyab. Asay rason nganong naganahan nimo? Buutan man pud siya. So katong usa dilibutan. Buutan man pud. Hantod sa asa ning relasyon na. Hantod mamatay min duha. Nagbulag gani sila tong yang ex. Kabalo ra mi sabot sa usaba. Ikaw ka sa hantod sa asa ni? Ambot lamang. Ikaw sure kay ka na siya wala sure. Okay ra nimo na? Okay ra na. Kay tinod man akong paglab niya. Okay, mensahe na lang sa usag-usa. Kambing siya pero may unta di siya mga laki kay na maigo na ko sa job. Uy, apod. Tubaga. Amping pagka-fermenta di ka mamaya di madungagan ang samad. Pangusay ba?